Lain na po na mong tirada ron, mamutong na po mi guys. Tara. Oy, apilon na doon ng hugas kay ni request para ma-apil siya sa intro. Uban guys sa biyahe. Tapos biyahe. Okay. Mamutong na po ang among grupo guys. Butong na po itiradaan eh. Tanaw na to kung apay mga daw-daw anis mga kalubian na mo dire. Be, tanawon sa namo. Mga sinta ka, kato, to ha? Una sa dito, una sa dito. Oh, Nang sa tunto. ay sig duko-duko. Ha? Para Ala, wala. Ay na. Ma, magluya siyang walang di makainom og kubra ay di na siya kasaka. Napis pa Mr. Ed? yan kay bunga ang lubi guys. Muna amo ang panguhaan og butong. Ini mga urma diri guys oh. Lubi na hulog. Andun dia. Kak. La, oy, na der taman. Oh. Kiraan na lubi. Pinero na. Dito taghapon yan, no? Ah. Dito taghapon. Bukid ba dito bukid? May pay mo da. Dito yung tuyok mana. Ano? Mangin ka, ayaw ram daw kubra, ay nadolan re. Di arang ko ano? Di arang commander Oh, na oh. Commander Buko, si Buko King. Ako na kita. Ayun, grabe na magsuka no. Aldo kami naman ihi ano ba? Oy. Yo. Yo man, saan uli? Pag-sample diha, gusto ka. Oh, Uy, tuwa. kuyaw kayo ang tig kuan guys, tig buak. Na, wa na. Okay na ulan galing na. Wa ko mauliit. Wa na, gibang na. Wala naman sa ito. Tapundo ba, baka matumikay ay kaya. Wala masod sa sukanan. Yan ang kapsat dahil. Pagkaunsa sa mga. Kumauri mo. Yeah! Okay. Ulog na. Okay. Hulog na guys. Alang apel guys ha. Ay sorry bro. Sige lang. Wala. Wala na, karara. Oh, kuyaw kayo mo ambak ang atuang chip cook oh, murarag wala. Ibay kayo atong chip cook oh. Gabi na guys. Amigas ka. Si Chip guys, ni abot. Chip Navarro, kanang naka-green. Na ni nga punuan gisakas ato ang chip cook. Oh, simple ra kayo guys. Karaan gyud ni siya managkaay lubi. Atong i-appeal ni si Chip sa ato ang video guys. Si SPO1 Navarro. Mao ni siya. Ricardo Dalisay dahil ni siya. Ayaw sa kanlang. Eh, okay ra na. Hugasan ra ko dire. Tawa na. Oh, ayaw. Kuha na siguro lubaga. Mawala lagi. Sakto gyud kayo guys, oh. Sakto ang pagkabutong niya guys. Lami gyud kayo. Mabta na gyud mi sa ulan.
Nag-ulan-ulan na mi diri guys. Nagsugod na og pang taligsik. Pak. Murag nangupras guys. Sama ni. Pamutong pa ni o nangupras. Mura mag kinuprasan eh. Kumbate da chip. Sabaw gid. Gulang na. La, piso lagi sa kalusok ana. Mahala na ba? Among import guys. Daraw ni abot na. Muni import na mo. Amang sa isa. Hala mga Gibson. Oh. Manamig pamutong guys. Pauli na mi guys. Wala ka ihihi na. Okay. Abot na gid mi diri guys. Ni abot na ang mga mamutungay. Timplahan na atong kuan. Ale, butong. Ali. Umana di ay. Nako uli. Awake. Win. Win. Kang kuan makana. Kining imo na pong dadaan sa inyo ha. Imo ni oh. Okay. Ano kay ko mo, love you. Ako ya. Ano sa amin na mo balik day? Kano sa amin na mo balik? January pa. Okay. Kapit na. Mayog muli, maybe. Maig ba dayon? Maig dili. Nga aman to. Eh, why sidaran ka ti Jeanette? Nakasuran na ko di. Tara Ya ka bago man kasi dito. Dito. Ano ba? City. Oh, me. Ay, ka. Okay, lang.